Usa ka adlaw human ang barangay og SK Elections 2023. Gisugda na ang pagbakla sa Davao City LGU sa mga campaign poster sa mga kandidato. Sa pagpanubay sa GMA Super Radio Davao, naabtan niini ang mga personahe sa Davao City Environment and Natural Resources Office nga gipangtanggal ang mga campaign poster sa mga kandidato. Sumala pa sa usa ka personahe sa Senro nga subay na sab kini sa mga mando gikan sa ilang labaw sa nga limpyuhan na ang syudad sa nagpasad nga campaign posters nga naa sa common poster area. Giauhag sa LGU ang mga kandidato sa barangay ug SK elections nga nakadaot man o napildi nga maghipusab sa ilang basura.